Ablihin ko, Mikael! Ablihin ko! Yamor. Mikael? Mikael, hain ka! Mikael? Mikael? Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit taninyo sa RMN Drama. Abandonado. Recorded by X Thunder Gaming. O karon sa katapusang sumpay nitong sugilanon, abandonado. O saan man imong dugo na ko, ma'am? Ay, anemic ba ya ako? Anemic ba ya ako? Gigutong ko, Tinoy. Naunsa ka man itaon? Sige ka man yung bigotong. Ay, taon lagi, ma'am! Yes! Mukaon ko. Mukaon ko ni mo, Tinoy. Ayaw! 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 Imong ubol. Diyos ko, lak! Gilak ang gate! Ang dugo sa akong liog sa matag lihok na ako. Kinahanglan makabiha ko gikan dili. Dili siya si Joan. Dili siya ang akong anak. Mami? Ayaw! Ayaw! Maloy ka! Ayaw pagduol na ako! Mong pag-antos, Mami. Kapagdagahan ka na wag ipamati. Mahunog na unya na. No! No! Ayaw! Ayaw! Malooy ka! Galit lang siya. Niyapot sa kumatabaran. Yummy! Yummy! Shit! Tulo pa katawag akong gisuyupan sa dugo. Una ko na kontinto sa akong kagutom. Wa naman. Guys! Wa konsensya. Then, pili ko mga sorry
Di ba? Kuyoron ka na niyang patang lawas. Ug usahon ko niya sila sa paglabay unya so sa kahilit nga dapit. For now, I need to shower, then rest, then party niyang gabi. Tama. Disturbong ako pagpahoy. May nag-doorbell. Lain na sad ang naghatod sa iyong kagalingon na ako. Not bad. Huban makapahoy. Snacks. Akong pasudlo ng akong snack.